Ada? Pila. Pila subras kaon. Buwa ko yun, sa bitawon ka eh. Pila man daw gihatag ni Ikuan? Ismail. O, 3,000. Oo. Ikuan na itong kaon, 280. Pila may tunga sa 3,000? 1.5. 5. Pero di, sa may tunga pa kayo, no? Sa bitawon ka eh. Asa nito gisabutan na to? Ay, burbida, ako abi itong diskarte, no? Antag imo itong diskarte. Imong diskarte pero kung akong tuhod sad Ay, napaot o Ay, so, hinangyo. kana siyang paut nga imong gingon, part ba na siya sa pangorta? Kung sabi taon ko Di eh. ba kung makakwarta ta ingo ka nga tunga ta? Oh, lagi. Pero kato dito, klaro, ato dungog ni mo nga. Ano ikaw may nikuan? Para mo na, para mo kampikoy na, di ba? Giatot na nuning. Kalayo na, ano? Kung sabi taon ko eh. Grabe, wag yung kauban ko'y. Gainusara na gud ko'y, luoy kistanan ko'y. Bisag imo ning parisa ko sa ko'y, bisag 100 lang ko'y, gabiha sa nimo ko'y. Imo manghutdol sa hapit. Punin ni ko sa ko'y. Sigurista biya ka eh. Gusto ni mo duha. Oh, duha, punuha. Ambi na, ambi na. Duha, ane. Oh, duha. Ah. Aliyo ko giha pa na. Ah, May mo na. May mo na. Isandin mo. Oh! Kung mo na imong gusto tayo nga, mulayas ko. Paghuwat na ko. So, masad ka eh. Tira na lang dito. Dili lagi, kibang-kibang. Ito, basta. Sula ko danoy mong tatay eh. Itang kahana eh. Maulagi. Kinsa tong babae ko yung hipikoy? Iya tong uyab? Oh. Howsa? Ay! Dili, uy! Hindi mo ito ang put. Kung kayo na ito, pukta. Sige na, kuy. Dili na ako makaya ang kinaiya ni tatay. Babay pa na ko. Balag wala tayo puyanan, basta makuyog lang ko nimo. Sa mo kayo, agwantahan lang una. Pila na lang ka, si Mana ubuan. Alam, pagdali-dali, kay lisod lagi kayo. Di ko gusto nga magka-bikos-bikos, tas problema. Sa mo ko eh. Agwantahan na lang una. Sige, ani na lang. Kung gusto ka, kanang, di lang kita magkita. Ay, importante, ikaw gako, na, kanunay. Basta na lang. So may pasabot nimo. Di una ta magkita? Ay, dili na mo ipasabot na ako. Kung pasabot ba nga, hindi lang kayo na ta kita-kita, good. Magkita gyapon ta, pero panagsaan na to, good. Ano na lang, para iwas, gubot. Kaya bawa ka na mong tatay, sige lang. Mangita ako pagi. Makakwarta ta. Magtaban man lang ganay ta, natay ka baon. Mo na ipasabot na ko. Pagtarong ba? Uyab to niya? Di man, good. Huwag man uya si Bikoy, good. Di man di ka kita. Dito. Tanawa dito. Asa man naroon, be? Huwag lagi. Ay sus, basig yatong iyaan o pagmangkon kuyog. Basta, kita gina ko sa kongga ka mata. Yasas gano'n magsilos man ka. Nga naman, nanguyab na nung Bikoy. Oh, dili man. Nga Wa man ganan ako siya manguyab. Nga nung nagsilos man ka, be. Basta. Ayaw mo pag inaana, oy. Di mo magdaduwag bang babay?
Ay, klaro kayo. Ibo ko Bitcoin. Ibog ko taon. Kabati aton yagnaw. Klaro at naman. Ibo ka Bitcoin do. Kung ibog ka na niya ay yagnaw. Uy, nalagi kayo mukhaon. Kaya kung mukhaon, Bi. Unsa may dugayan ba? Sige, og di ka. Ako'y mulayas, di ko pakita ninyo tanan. Ayaw gud paging nanagod. Sabda ang sitwasyon. Sa pagkakarong, dili pa ta kadali-dali og lakaw gud. Watay kwarta, nangayawat man ganita. Noon sabi taon ko ay. Ato yung mong gikinlan. Nga, kwarta. Nga ako diri. Tawa din ka, mao na din na. Basta kwarta na kaisgutan. Baba ni mo, abot dunggan. Grabe sa kay na nalimutan na ako naong kay Korta. Awa man ko maging unana. Ang atuwa ba, hanay ba, unya kung makakwarta man lang gani ka. Tungod na ako, tiguma po, ay sig takag waldas din na. Di naman pug kaana. Pugihana gid mo kay uy. Pugihan sa imong mata. Abadi ay, inani gid ko. Basta mo promise gani ko. Always gina siya, di ba? Karon no, pila to yung gina 1,000. 1,000 lang gyud ah. Ako aning sobra ha, pero nasa ko yung allowance sa kuwo. Pila man gid ay na? Imo mo. Di ko kape na, oy. Nung sa Excalibur ay mo, ana. Tas kalibong. Oh, nay 100. Alawa sa nimo. Ari na ni nako diri. Paita, yung taon ni mo. Ay, punila ni kamay, pi. Ngano manginahanglan ni kay dahang kwarta na kay 6? Oh, kana Six! na aha. Ang pila ng 200. Kana sakto na 200. Ani na lang. Ambi na, be. Para maklaro ta, ambi sabi. Ay pa, magtaban na lang ta. Ako yung mukuputan ng budget na to. Ayo, ay sa taban pangwarta lang sa. Ay sa Hoy! Iya kani imong buti bahapit naman gyud ni nauban pa na ato lang ni siya pati na ubali. Oh, magpalit na og color niya. Napili sa puti ya. Oh, iya akong buka pero nako anak sa ni. So ako anak sa niya ma. Wala ko sa man ka. Ito pa si Bitcoin kato akong crush. Mamay ko yung babae. Na, unsa naman? Unsa man ay katoy mong giingon nga kuan si Pikoy. Unsa kay? Uyam na din mo ato. Dili pa noon. Nya. Oh, dili man di ay ngano mo magkuan pa maglakilak mga dinha. Di na ay wala na oy da, di na kuan. Di pa man kamo uyam. Okay right ana maglakilak. Ito ang kuan ka ki. Si ani oy. Iya, nag-crush pa ko na niya hoy. Ano ni kay class niya? Oh, ay pag ina naglakilak class naman kanina. Ayo paghilak gud nga naaman toy katungod nga mangita og lain. Mao dili man kamo uyab unya. Dili ka maghilak-hilak din ha. Kaya naman to sa ikagawasan nga mga itaglain. Di man ko na mo akong gilakan gud. Unsa man di ay? Katong tismiya nga akong giutang ni mo akong gihatag ni Pikoy. Unsa? Ay bungot sa iro. Unsa man ay dili ka man di mo yan. Datong na ka. Bahala ka tayo. Bawi ah. Oh, di ako tumawihan. On si ato day? Hansel pila day? Dara day Sukli day. Thank you. Asan man dahil si mami mo? Sir, wala ba okay ba, sir? Murag nagpabaksin to, sir. May noon. Ikaw,
Nakababaksin na ka? Ako, sir? Walang sa ko magpabaksin, sir. Kay mahadlok, magdagong. Gusto ka? Ako yung vaccine mo? Ayaw gahadlok. Wa lagi na yung sakit. Sekreto lang. Masa may but pasabot ni mo, sir? Wala pagkakasuway mo niya. Kunyap. Parang ba po kasuway, ana, sir, since birth? Hindi kaya na. Nakagusto kay kunyap. Iyo na, sir. Sumbong di kang ma'am niya. Sekreto ni nato. Unsa man? Gusto ka pabawaon di ka? Ayaw lang sad, sir. Pero dili na main na, ana, sir. Sumbong di kang ma'am, ha? Ay naku. Sekreto lang ni nato. Promise ako nimo. Tagaan ta kag duha ka haligi ani balay. Sige, promise na. Hindi mo ko nakagusto gyud ko nimo. Ha? Basta. Mahal di ka, ha? Iyo na, sir. Basta ha. Musumbong gani ka. Bantay lang ka nako.